Okay lang man. Galing di pa kumayo kabalo sa nga navigation. Yung nga navigation. Ano, Bluetooth lang? Hindi Ay, hindi, yung ano to. iya lang tong remote na eh. Pero kung sa gamit ko cellphone, magamit ko wifi. Oo, kinanglan wifi. Adobo. Sa kusina ni Tatay Ingo. Makapoy mo sili ka sa video eh. Adubo na, phone niya. Hawal ka nga? Adubo. Alintik ko gini mga 2x2. Baratiya. Yung ko na to ang ano pa. Yun na? Utang ka ni gusto nga. Masih ko alay na. Patong na tak daw sa gimay. Ari hali. Utang lang kan gusto. Oo, budol pa ita. Ari happy oh. Apin sa kalahatan sa ano oh. Busog mo sa sugid ako dai. Mahina ko na eh. Kamay na ata? Naga na kami. Ay, ito bro. Ay, Sorry. pateng inita oy. Pamilya yung gusto na lang. Magbanta na mo dito eh. Ito! Gato na. Gato. Yung nga. Ayaw law. Itra sila. Bawti. Para sa dyan. Mayong isa mag-timing din oh. Wala to niya luto, no? Oh, wala ba kami ano ya? Nga luto? Nga mo gali. Ta. Oo, sige. Tera. Tuto yun, di ko mahal. May. Busog na sa cross take ko dai. Na ano? Wala na ako sa matikulo din ako. Dito. Ay. Kita mo pagkabuta pa, ang pagkabot nyo. Pagkabot ko rin, among porto pumaw ko. Noy! To. Mike! Sige na, sige na. Huwag na sige tikal. Kamay. Ano isturay na ko, nagitin nyo ka. Dilaw pa din ang imong ano. Langgaw. Hello, hirap na niya? Ano na yung kitamos na makan eh? Yeah, dilaw gid mo lang to. Hindi mo. Hindi agad? Naga. Nagata. Di lang kuya kay vlog ko daan. Ito sa itra sila to. Ano? Namit ko rin sa bulsa ano ilahas mo ko daw. Grabe, si Udas na rin. Laban to. Dapat nila rin, dapat patapan nila rin. Pag takla nila tata, nang amuman pag abot naman nung. Ari pinggan. Sa nagdiga mo sa balay mahaw. Tata. Tata nga mo nun eh. Kalakat ni sila bay. Ah, Sila din pag abot namon, amuman pag ano nila himos mo kadto de. Naglahi na niya. Nagalay na mo ni Crown. tagina. Hindi na. Bakit tuloy sila, amuman pag abot namon sa balay. Gina rin. Ano man kana. Sa balay. Talay rin kumuli pa. Bang makan ka sa niya. Kasi bro. Mali kan dosa ko mga ngitat na saran. Ay dugo. Nag-text na sa akin to, nasa lang deliver na eh. Ang i-order mo daw wala ng mga malamisa. Mga ko. Nabasa na kay nararasan mo kay mag-ingat. Wala sa pisina. Hindi nga. Kaya tayo. Hindi ko makuha ka. Ando pag abot tayo na pagkain yan. Ikaw siyang nasuot sa video mo eh. Naras lang sa tao no? Naglabay-labay dahil. Kita ni ka video ko kahamakala ka. Sige subit para nang bala niya. Buka namin sa mga tuluan ka manok nga. Ay dugo imo nga. Dugo.